What's up guys, it's your boy Lil Boss is back for a new video. And today atong hisgutan ang napulo or depende kung pila ka book ako mauna-una nga klase sa Facebook user, no? So before ta mo padayon sa atong video, shout out guys sa akong mga friends o sa mga nagpa-shout out, no? Shout out ni Kevin Sandoval, akong amigo, and shout out ni Steven Ray Bargamento. So, YouTubers na siya, basin ganahan mo subscribe most of video ni Steven Ray Bargamento kay kuan, mga unboxing, no? Shout out po ni Jerby Bartolin Vlogs o shout out sa Jawardsky TV. Ibutang sa comment section or sa description iyang page, no? Mobile Legends iyang giduwa, no? Mga hatag ni siya free skins, diamonds na yung mga raffles sa iyang Facebook page or sa iyang gaming page. Follow lang mo sa iyang instruction, no, para makadaog mo skin or any possible nga premium sa iyang mga raffles, no. So Jawardsky TV, mga Mobile Legends players, no. So magsugod na ta, no. So as what I mentioned earlier, today atong hisgutan ang mga klase-klase sa Facebook user, no? Kini nga mga Facebook user, mo sila akong mga nabantayan sa Facebook, no? Syempre, Facebook user, asam din mo bantayan, no? So, unang klase sa Facebook user is gitawag na to og the hunter, no? Sila ni mga klase sa Facebook user nga naa nagtambay sa people you may know, no? So, adto ni sila manghunt og mga baby boys o baby girls sa people you may know, no? Sunod, ikaduhang klase sa Facebook user is gitawag na nato sila og the experts, no? Sila ning klase sa tao nga expert sa tanan, no? So pag sulod sa coronavirus, when it comes to medicine, pag disapprove sa ABS-CBN franchise, nani sila'y masulti, no? So basically, anang trending, sweeto ni sila, no? Usahay attorney ni sila, usahay scientist, and kung naay NBA, sila ni mga gitawag na to basketball experts, no? So mao lang ginatawag na to the expert nga Facebook user, no? Sunod nga klase sa Facebook user is mao ni ginatawag na to the pyramid, no? So sila ning klase sa Facebook user nga nindot kayo background sa ilang profile picture, no? Kasagaran ani nilang background kay mga nindot nga balay, nindot nga sakyanan, or usahay ilang profile picture kay kanang mga naggunit og kwarta, kanang murag nang hagad nimo og kuyog nako kay padatuon ti ka, no? Mas dali ninyong mabantayan ning the pyramid nga Facebook user, most especially if mo message ni nimo, no? Nya mangutana ni sila og open-minded ka ba, no? Usahay invite ka nila kaon nya inigabot nimo didto ang naa sa imong atubangan kay food supplement, kape, or sabon, no? Sila po ni ang klase sa Facebook user nga mo suwat og pinabali, no? Pinabali ni sila musulat, no? Don't get me wrong, no? Networking is good. There's nothing wrong with networking. Daghan kog kailangan na dato sa networking, no? So naalan jud ubang networking company nga nagdaot sa pangalan nga networking, no? Mga scammers, no? So kung ganahan kang moapil og networking, just make sure that you are choosing the right company, no? So i-PM ko. So ang ikaupat na to nga Facebook user, kinatawag na to ni sila og the obvious, no? So sila ning klase sa tao nga mo post og obvious, no? So let us say for example, gibalita sa TV nga naay bagyo, gibalita sa radyo nga naay bagyo, or gi-announce sa Facebook nga naay bagyo, na makabantay ka nga ni post ni siya og kakusog sa uwan, no? Basig bagyo, no? Basin lang ba? Basin, no?
Ikalima nga klase sa Facebook user, no? Mao ni sila gitawag na to og daparinig, no? Sila ning mga klase sa Facebook user nga kusog kay magpadungog-dungog, no? So let us say for example, nakakita sila post sa Facebook nga naay manag-uyab making surprises during sa ilang anniversary. And let us say for example, si girls gitagaan og Louis Vuitton nga bag ni boys, no? So ang buhaton ni daparinig Facebook user is iya nang i-share niya caption na niyag sana all usahay mangita ni siyag milk tea station or page sa milk tea, no? Nya iyang i-share then caption na niyag hashtag craving, no? Padungdungog sa uyab aron palitag milk tea. Ana mo mga girls, ang ikaunom, no? Ang ikaunom og posibleng pinaka-last, no? Mao ni gitawag na to og the Gigillennials, no? So sila ang mga Gigimon nga millennials, no? So imong mabantayan nga loyal ni sila sa ilang company, no? Sukad sa una hantod karon nagtrabaho ni sila sa works at idi sa puso mo. Ang uban na nila basin nang resign sa works at idi sa puso mo. Ang uban na malhin nag Krusty Krab, works at Krusty Krab, no? So gamay na lang ni sila karon sila ni ang mga Facebook user nga ginatawag na to the Gigillennials, no? So that is it unang ratong mauna-unaan and kung naamoy nabantayan nga Facebook user nga wala na ako nasulti karong adlaw, no? Comment down below, no? And of course, like, comment, and subscribe to my YouTube channel. Please smash that subscribe button and click the notification bell as well para updated ka sa akong mga bagong binuhat na mga video, no? So, let's support Bisaya Vlogger and God bless us all. Peace. Peace. Peace.